Sa Domingo, paingon sa o tanawa. Ay saba, wala pa ko nag-practice ba? Ano ba? Karon taon-taon mo kanta ko. So, excited na mo? Ginisihan pag ingon niya og dagko kay murag pan nice something. Tapos ang nakautang sa bride dali din ang mga dili papa sa bride. What's up? Happy Easter, Ma'am Lorraine. Karon diri sa may CTC. Bucket from 8 p.m. to 11 p.m. Niabot na ang man of the hour. Nino sa Cagayan Festival nga Facebook page. Ito ang mga announcements. Si Rodney. Si Rodney Gapon sa Cagayan Festival. Paki-like, paki-subscribe. Kauban sa YFC. Si Ma'am Lorraine, si Nino o si Rodney. Friday o Saturday, ang ilang mga VIP lounge. Tag 2 to 5. 8 kabuk ang makalingkod na. Kung muani mo dani sa ilang open mic, Sunday, Monday o Tuesday, libre na. Ang atong VIP lounge. Dili na lunch ha, dili na lounge ha, lounge. That means ang imong bayaran na lang is imong pagkaon nga barato lang and affordable food nga drinks. What can you say? Holiday? Diyan nga dalan, CTC kana Centrio na dia Friday and Saturday. That's the disco party. Pinakabigo na ning part. Mga sikat po nga mga DJ. Isa na sa akong mga kailangan DJ dani si DJ Puchulo. Chulo! Shout out to sa imo da. Chulo! Po si RB Banaag. Big na sila. Kyle. Kyle Banaag. Si Binigro. Wala si Binigro. Pero ani mo dani every Friday and Saturday kung gusto mo magsayaw-sayaw. Kung gusto mo magkanta-kanta, ay open mic. Libre. Basta sa Domingo, paingon sa o tanawa. Ay saba, wala pa ko nag-practice ba? Ano ba? Karon taon-taon mo kanta ko. So, excited na mo? Paki-like kung gusto mo makanta ko. Paki-like. Paki-comment unsa nga kanta inyong gusto kantaon ako. Paki-comment. Abay ra gini actually sa Skybar. Once again, welcome to
Superstar KTV and Paul. So, kung naami kailangan nga audience impact, palihog lang ko para dili maulawan. Na. Actually, pagsulod na ako kaganina, wala kay ko naulaw. So dapat dili ta dapat maulaw pag musulod ka dito sa Superstar KTV and Club. Kasagaran sa mga tao, no, kung musulod sila diha, kakaulaw sila, kakataha sila. So ayaw mo kaulaw mga mix kay affordable yung kayo ilang mga prices dali. Libre na ang entrance. Para ma-confirm yun kung libre ba yun ang entrance, akong tawagon si Ma'am Jen. Ma'am Jen? Ma'am, hello! Hey! Sorry, ma'am. Ma'am Jen, ang atong pangutanon na ni kay sweet ko siya sa mga lain-lain nga mga putahe, lain-lain nga mga rates sa room. Sino may mga pangutanon niya? I-comment below. I-comment down. Gusto lang ako ma-confirm, ma'am. Libre ba ang entrance na niyo? Kung sa nga mga adlaw, ma'am? Tanan adlaw na mo dali libre ang entrance. Tanan adlaw? Yes! Wala ni entrance actually. As Wala ni in? entrance. So, Wala entrance. Saan na magsulod, ma'am? So, karon lang ni siya, ma'am, or forever na siya, sir. forever? Oh my goodness. Ang may tabo gina ni ma'am kay murag forever na gid makaani na ni ma'am. Ang open mic, ma'am, mukanta sila sa tunga-tunga. Yeah. Sa mga Pwede crowd. tunga, pwede sa ilahang table, pwede. Kasi ilang gusto, wanan, pwede. So, inyo na ning chance nga mo shine, no? Fights kayo sa inyo, mga mix. Libre ang entrance. Naibayad ang exit, ma'am? Wala. Parehara mo ang entrance mo. Parera. Oh, ha? Para sa ako lugar, ma'am, kung nagtipid ko. Kung may mas tipid nga, pwede na to Sunod sila dari from 8 to 11. 8 to 11. Alas, ano na siya, ang among bucket na is 300 ra. Which is among bucket pa yun is 399. So tipid na guys, tanan na pwede na ako makuha na akong barkada, matreat na ako sa isa ka bucket nga beer. So from 7 to 9, tag 300 lang ang bucket. Sa gikan sa Wednesday, Thursday, Friday o Saturday. So kay affordable raman daw kay inyong kwento ni ma'am. Ato nang tilawan ng inyong ipatilaw sa ako. Inyo na naman ka, ma'am? Pinaka-affordable. Ang chicken steak, barato na kayo, 95 ra. Chicken snake? Mo ba ni siyang manok na nakakaon o halas or halas nakakaon og manok? Ay, na. Sorry kay igno mo gumay nga na. Mga guys, una lang gid may kuwani mo dani o mag-inom-inom man gid mo. Ang pulutan. Dili sudan, ha? Hindi ko gyapon sila maka-order og kuan, dinner, mga short orders pwede dani. Makita ng menu. Nara, oh.
pinaka-affordable ma'am nga food? Ang among calamare, 195. Nagkuli siya. Good for 3 to 4 persons. Yeah. Calamare, ang partner ni Calapare. Calamare. Sakay ko bomba. Joker ta na rin. Ikatulo. Chicken crispy packet. Dili lang sa ilimnon ka makabakit, dili lang sa imong ex ka makabakit. Kung anong gibulagan ka, napod sa chicken. Pila ka book na? Pila na ka book, ma'am? 6 na sila kapos, pero mga dagko. Ano sa history? Ano sa ginisihan pag ingon niya og dagko kay murag kan na something. Sa open mic man ba? Sabi gusto sila og specific na song unsa ilang buhaton para maka Sila sir, mag-istara sila. Okay. Ihatag din nila sa waiter. Ang waiter, i-enter din nila. Big na nakauna ma'am, magulat lang. First come first serve. 5 songs kada lingkuranan and then Dali na sa line. line up po nga lingkuranan. So Wednesday, unsa pa yung gaganta mo dali? Mauna siya amo ang latest line. So meaning mga lalaki ni, bitaw, mga ladies, libre ang ladies. Ma'am, muna yung VIP room. Yes. Wow, naba ni siya tema-tema ning kuan VIP room. Oo, every room like sa team. Ilayo ang mga tema. Oo, kani siya for mga frame, the other room is painting. Nga luag kay tanan. So pwede mapuno sa inyong family dani ang cousin sa bride dani. Tapos ang nakautang sa bride dani. Dali din ang mga dili papa sa bride. Ninong sa bride. Ninong sa bride. Ganahan mo ani? Ganahan. Ay, tsada eh. Social siya Pero? barato na. Wow. Affordable. Ikaw sa... Consumable po. Ha? Consumable. Portable, relaxing. Yes, mana gid ang among pan. Among panag. How is it? Would you recommend it to everyone?